Neda tumawtawag lakay ni Carla. Katrabaho. Babae maya. Ampay, tagsangsangin man di adim di unagain. Dumaw dawat iji prutas higong ko daday. Lakay bulod naman ta cellphone mo. Buludang ganda mo cellphone mo bakit? Ampay man ito buludang man ito cellphone ko. Ka cellphone mo nga ro, tadati braan. Ina po, pay madi nga mabaling nga damdam mo dahi tabakay. Dagar dubo bracket. Buludot ko na ka. Tatanga ro, tadati ko kwa kadati pasak ko na ka. Kampay madi nga mabaling nga damdam ako maday ta. Nga tila pinpindutom di ta Wan. Adaman siguro kaming ilamlamang mo. Lumlumang nga ako mangitil lumlumang ko di ta ngay mait. Silpon di ta ako. Nagpeg maating nga maipasan. Santupay lada tumawag. Neda tumawtawag lakay ni Carla. Antay sinating nga Carla. Ni Carla? Ay, katrabaho ka tabakay ni Carla. Lagi ka office mate ka. Katrabaho nga. Nakatrabaho ka lahat. Ay nalakay. No agulbod ka. Lalaingamot Tumamang bakit? Katrabaho ko talaga ata. Office mate ko ata bakit ni Carla? Nya. Kasano ko mga dati ka office mate mo kaawa magtitrabaho. Mduldog. Katrabaho nga katrabaho. Babae maya. Babae nga niya gagabo nga babae tatamang ay. Tumatawag manan sungbatam. Sungbatam. Mati kayat. Sungbatam Ang bigyan mo nabilitan lahat. Agsao ka. Hello, baby. Hello. Kamusta ka na? Namimiss na kita. Puntahan mo naman ako dito. I miss you. Ito kay lang dito nakit. May kaman tatal-talit tabatilog mo. Usul bakit? Sorry. Aray. Usul bakit? Stop. Aray. Usul bakit? A few moments later. Ampay, tagsangsangin man di adim di unagain. Pasal lamot lang daday. Basol na mo lang Ampay kumata, basol naman ang anya man tinapasamak di Jayain. Dumaw dawat iji prutas higong ko daday. Kal, han mo siguro ngayon kan aya. Iniktak mo't daday. Intad ko nga rad agi naglulaom. Inted ko dagi di nagluluom nga. No inikam, no inted mo dagi di nagluluom ka apay tagsangsangit garo di ading mo di unag. Aman mo daday, intad ko mo't agi naglulaom. Kinan na pa'y nga rad na dagaw. Ay ampay garaw, no inted mo dagi di nagluluom, kinkinan na. Ampay garaw, tagsangsangit tatay ading mo di ta unag. Apayaan niya nga prutas day ta aya. Sili daday.